Gikabalakan karon sa Davao City Council ang padayon nga pagsaka sa kaso sa illegal recruitment abroad. Subay sa gipahitabong diskusyon kauban ang Department of Migrant Workers ken DMW Region 11. Sa maong meeting, gihisgutan kung unsa ang angay nga aksyon mga pulisiya ingon man proteksyon nga angay madawat sa Davaoenyong OFW. Gibutyag sa datos sa Department of Migrant Workers ken DMW ang pagpanguna sa Davao City sa pinakadaghan og kaso sa illegal recruitment sa rehiyon karong adlong Martes, Abril 14 tuig 2026 sa gipahitabong sangguniang panlunsod session. Sumala sa datos niadtong tuig 2025, adunay 144 ka mga individual nga nangayo og illegal recruitment certification, diin 112 o 78% gikan sa dakbayan sa Davao. From the data presented to us, it would seem that 60% of the alleged illegal recruiters reside in Davao City. Whether or not they've been residing here for a long time, we don't have data on that. But the fact remains that they have been found to be residents of Davao City, and also if agency sila or unsa ba, that they have offices here. Gibutyag sab ni Councilor Rachel Zozobrado, Chairperson Committee on Internal Relation, nga mas gikabalakan kini human miabot sa 72 cases or 64% sa maong numero nga gikan sa dakbayan. Kini nagpasabot nga dagkong bahin sa mga insidente anaa nahitabo sa Davao City. We also should know that illegal recruiters, dili lang na siya kanang mga agency recruiting. Sometimes also nahitabo na siya sa Facebook. Most of the time actually, social media. So, unsa man ang illegal recruiter, when they do not have the license to offer employment, mo na siya na, di ba naman magikan, naidaghan dali, butcher, pinapangita sa, nangyari lang, sa Vienna, sa Hungary, sa Budapest. Pag you have to ask yourself, because naamagay ka ng requirement ng DMW for you to be able to post mga inana, dapat na ay ibutang nila ilang DMW license number. So if it's an individual doing that, most probably that's an illegal recruiter. Even if nagtrabaho siya sa isa ka recruitment agency. Samtang sa level sa barangay, ang Barangay Talomo ang adunay pinakadaghang kaso nga moabot sa 16 cases o 22% nga gisundan sa Marilog nga adunay 15 cases o 21%. Samtang aduna sab kontribusyon ang ubang lugar sama sa Turil ug Kalinan. Sa karon, padayon ang panawagan sa gobyerno sa publiko nga magmatngon ug siguraduhon nga lehitimo ang mga ahensya sa pag-recruit aron malikayan nga mahimong biktima sa illegal recruitment. Yes, during sa privilege speech na po kaganina, na atay gisulti na tulo ka buo mga actions that we would like to undertake as a committee, and usbon lang na po na siya, which is to intensify. Kaya sa akin mga the reason why mabiktima ang kadaghanan is because of lack of knowledge, lack of information. Nabi nila, okay ra ni din okay ra ni siya, ang ganahan din sila kung ato sa abroad. So we would like to support the DMW in intensifying the pre-employment orientation seminar or PEOS, and establishing barangays as the first line of defense to educate mga aspiring OFW. So involve ito ang barangays, and we bring the PEOS. Ang PEOS that's a seminar not necessarily lang for those already accepted to jobs abroad, but those who are thinking of working abroad. The PEOS is open to everyone sa natin sa mga schools. So ato na siyang ipadala, and in fact, DMW is already doing that. They just need the cooperation of the barangays. Gani gipasalig karon sa maong committee nga tagaan ug pagtagad ang susamang sitwasyon sa dakbayan, ilabi na aron mawala ang kahadlok sa mga Davaoenyong buot mahimong OFW. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyo Man, Gretchen Igot, Tatak, Aramen.